Nako sa Talumo Police Station karon. Parabig. Di na ko masabtan mga badi. Nganong napay hit nga nagkuha kog police clearance bagay. Akong i-submit sa kining sideline sa kuan. Sabado Domingo kana kaning sa Grab taxi para Grab taxi. Karon di na ko masabtan ang pati NBI o police clearance kining mga magkuha kay tag clearance. Kay high-tech sa to ang panahon karon mga badi, di ba? Nganong naapay mahit ako kabalon sa kuan nila na sa basis nila na. Pero sa fingerprint pa lang daan sa imuhang naong kung kapangalan lang man ang hisgutan nya wala man tay ang hinungdan siguro sa mahit kana na kay kapangalan nga naay mga kaso unsa ba sa high-tech sa tong panahon karon ana ganito yung mga fingerprint kung sa nang ikuan na ma-process dayon sa system inana ba ka walay dili kuan ang atong system sa atong gobyerno sa NBI and police. So sa mga makarelate diha every time nga magkuha mao gini wala ko ikuan ha sa mga pulis sa mga in charge ya. Actually igurang pud mo na kuan diha nagtrabaho. Ako lang kay sa high-tech na sa tong panahon karon wala pa din na nausab atong system diha. Dili pa din ma-verify dayon as to kinsa o kanang tawhana ba mismo mao ba na siya ana ba kay high-tech naman ta karon sa to ang biometrics dali naman kayo ma-identify kung kini bang tawhana ang kadtong naay kapangalan or kapangalan lang ni siya kay ilay-ilay mangitagwan kaning ato ang di pang wala magitao nga magkapareha og ining fingerprint, di ba? Wala gina. So sa mga nakapareha ng experience nga every time magkuha og police clearance, actually karon ba ko nakatry og kanang police clearance nga mahit na pud inana day. O kanang sa NBI jud hassle kayo sa mga kuan ba, sa mga manguha gani clearance gani. Pabalik-balikon pagka pila ka days pag idang ihatag tapos di na masabtan sa karon nga panahon ha. We are in the computer age, first century pabaghapon ta karon ang tawag basta computer age na ta karon tapos high-tech na dapat itong mga gamit pero hangtod karon naagya pa yung mga inana ang pahirapan pa sa pila dito labi na sa NBI sa police dali ra kayo pero sa NBI pahirapan pang pila kay pila lang ka book isa ra biya ka book taon ng kuhaanan no daw sa SM kuha kag NBI clearance tapos pahirapan pa sa pila kung hanay grabe kag guot igang pig kayo init pig kinailahang holding area tapos ingnon lang kag ba balik lang sir ma'am balik lang mo karong kan ha ani mo na inana ka kuan ka inana ka kuan ang serbisyo sa tong gobyerno walay koy kuan sa mga trabahante ha sa NBI kay wala dili pa na inyong hawak ng sa system wala lang kung unta mapadali ba tagaan na to kanang maayong serbisyo gani nga unta dali lang unta ba pagkuha ba kung naay kaso di uy naman di kay kaso kung wala usa pa may di ba so kung makapangalan lang kung sabay hinungdan nganong mahit dali ra kay na siguro sa ato ang sa panahon karon ay ma-identify kung maubanggin ng tawhana or dili. So kada lang. Thank you. Ako'y dala. Yeehaw!